Tarungan ninyo plaster kay maabot na to si Master. Good naman nila. Okay ra, way problema. Good, paspasi kay maabot na si Master. Taysa, nganong sige manggagmandar-mandar dia? Paana ka? Tabang diri. Yaan yung matawanan ni. Hala, na si Master. Purma! Master! Kumusta ang area? Okay ra? Okay ra. Gisurvey na ba ninyo ni? Wa ba mo'y nakita nga problema? Wala, Master. Very good. Gitaro man kanino ni survey ni. Kita arong Master. Lain po dili. Musikan demotion pagid oh. Aysa. Na play ni. Hi, kadamak. Aysa. Usa nga lawa ron? Bernes, Master. Yati. Nganong lahi maglasa ning wishing well diri? Si Kuki ang nagbutangan na, Master. Unsa imong gibutang diri ko ke? Tubig sa pispan, Master. Piskot ka. Niingon ko ba sa Bernes ko ibutang diri ah? Wala ko kabalo na, Master. Wala ka balo si mong mata. Tingnan na ba yata mong limaha unsay mga katikaran diri ah? Nagpadako ra siguro sa mga itlog diri. Si Kuki ang nagpadako, Master. Ikaw yung kukiya ka ba? Palpak ro kay ka permi ba? Master, anahaw na to, Master. Mangita sa pugkay ka. Aysa. Ano wa man ninyo ni bubuing yung bulakan nga mahal na ba kayo ni? Unsay mahal nga dagha masasagbutan. Sagbutan sa imong mata. Kabalo ka, kining bulakan ni mahal kayo ni. Sa tibuok kalibutan ako rin na ani. Ah, binuang. Binuang bitaw, labayon dag kaang ron. Kuki, ganun wa man mo na bubui. Master, giya na Kuki. What? Grabe gid ka lang ihiling tibaga ko, patay kong dahon. Kabalo ba ka? Sa China na ko ni palit. Astang mahalag daon na ni. China ka dyan. Kabalo ba ka, Kuki? Mahal ka ni sa Amerika. Tag-1,000 ang daon, ani. Sa kalibo. Pasi tag-piso. Kuki, kontra yung kayo ka ba? Gamay na lang yung kulang ko kaya ipakulata dito kang junior ba? Apel ko kulata, Master. Ilom niya. Pilapil. Palpak yung kayo mo perminti ba? Tara, ubanin ko. Surbiho na to ni dito ta. Tara. Mo mga buhanga mo. Tanawa na dire, oh. Anong wa man ninyo ni panghipusan ng mga lokay dire? Imo nga pa rin, Master. Tanan makita ninyo diri nga area. Ako ana. Datuag yun din mo, Master, no? Sige na. Pukusan nyo ng lokayo kay sagbot kaysa kong mga mata. Move! Sabi! Sama na style nyo. Ingo maghipuson, Master. Ipusa ka ni pero ayaw po di pa anak po sa kong naong. Sige na. Kapalipas kita ng mga bangka ko. Maura ni, Master. Murag maora na. Murag okay naman ang area. Hinlo na. Master, pwede mangutana? Oh, unsa may problema? Unsa din negosyo ni mo, Master? Nigay, kinangutana ka. Kinang negosyo na ko. Wala kang kaginaing nanani kay ikan pa rin sa China. Ako rin na maligyan ni dari ah. We. Kontra na pa rin kukiyan niyo. Awalas na lang yung ka. Pakulata ta yung kang saan ba? Ako na kultaon, Master. Relax lang. Mingon ko si mo ah. Kawat? Sorry, Master. Unsa pud nang imong ginabaligya, Master? Relax lang. Mailan na rin ninyo ron kay pabaligyan ako ni sa inyo ha. Duda na ko ba? Mura gold yun na ba? Ay, unsa pa? Kasi nakabaligya ng iPhone. Nya unsa man, ready na mong baligya ato? Ready na, Master! Kana akong ganahan. Tara, follow me. Nya, ready na mo diya. Diri ra ta mamaligya kay murag kay diri ah. Ready na! Kana, good. Dapat mahurot na atong baligya ron na. Tara. Gulay, sari-saring vegetables. Gulay, sari-saring vegetables. Piskot, abi na ko unsay baligya niya. Tangkong raman di ay, daghani sa sagbutan. Unsay sa sagbutan nga, imported niyo ng tangkong. Tara na. Way hinungdan. Gulay, sari-saring vegetables. Gulay, sari-saring vegetables.